we will have a lot of class participation. So again, good afternoon, and this is our first topic for the course GE4, Mathematics in the Modern World. I will now share to you our PowerPoint presentation for this afternoon. Just tell me ha kung dili siya klaro. Na-share na nako. Nakita na ninyo? Okay, sir. Okay. Yes, sir. Okay. So we are dealing with patterns and nature as our first topic for GE4. Patterns and nature, so familiar siya sa ato, di ba? Because we are dealing with different patterns in our lives. And later, we will be sharing kung sa nga patterns ang naay relationship sa ato ang kinabuhi ug sa ato ang pag-study sa mathematics. So for this afternoon, or padulong na mag-evening, we will have two objectives. So kailangan ma-target din nato siya before ta mag-end sa ato ang meeting. The first one is to identify patterns in nature and life in general. So I will be giving examples through pictures. You can also give your own, you can also cite your own examples kay para ma-enrich ang ato ang discussion. Second one is to explain the importance of math in our daily life. Kay ma-correct na to ang notion, di ba? Kay kasagaran ba musulti ba sa math? Especially katong wala pa ta nagsugod og online discussion, di ba? Daghan nagsulting lisod man ni siya nga subject na yung mga nag-PM nga makulbaan daw sila kay lisod daw kaayo. Maybe because wala niyo nakita ang importance sa math or sa lesson, importance and connection niya sa real life situation. Kaya kung makita na ninyo ang connection ng importance niya, then you will really appreciate ano dahil ang importance sa math. So di na ka mahadlok. Tama ba? Yes, sir. Okay. So Yes, duha sir. na po ang objectives for this afternoon, and I'm confident nga ma-achieve din nato karong hapon. Let's have the first set of pictures about patterns and numbers in nature. So I will not be explaining all of these pictures. Instead, I will be calling students, especially katong mga nag-raise og hand, to give me mga insights. What patterns can you see and how can you connect that with your life? There are 3 pictures right now. You can raise your hand if you want to participate. Kisa gusto mauna? Wala kami nga ba nga klase? Nakibutan na. Yes. Hadlock, sir. Ayaw ka hadlok. Sir, mga tanaw, sir. Albansis? Mga tanaw, sir. Diha mo storya pag na-acknowledge na mo. Albansis, you would like to ask a question, right? Sir, explain lang mo, sir. Yeah, you can actually choose only one picture. Pwede nimo dili tananon kaya para tagaan og chance ng others, mga classmates nimo. Ito, for example, I would like to get this picture kaning peacock, for example, and then unsa nga pattern imo nakitaan. And then Ah. unsa ang relationship ana sa imong life, unsa nakita nimo diha. Ana siya, connect nato ang mga patterns sa ato ang life because that is also math. We're dealing with patterns. And kani siya patterns ni siya sa nature. Natural ni siya nga pattern na din siya mo sa tao. Yes, kinsa ang gusto mauna. So since nangutana lang man to si Russell, I will call the next person nga naa diri sa to ang list nga nag-raise og hand, Kayla. Wala, putol-putol na akong tingog. How about sa inyo ha? Putol-putol na akong tingog. Yes, sir. Dito, sir. Putol, Putol-putol gid, sir, bay. Putol, Jud, hala ka. Sama mo, magpalit na ba ko anig bago nga ano? Hello, madungan pa ko? Yes, sir. Manungan man siya, sir, pero usahay mo putol, sir, ba? Putol ang tingog dito. Ay, siguro sa connection ni siya. Tay pasaha, akong gitawag kay murag babae man to, anong lalaki man ning istorya. Kung gusto mo mangutana, pwede mo chat dito sa ato ang chat box kay para directly mabasa na ako mga ko ang answer or mag-raise og hand. Si Montuya akong una. Montuya, Kayla. Good afternoon, sir. Again, this will be recorded ha, recitation. Good afternoon. Dili putol-putol akong tingog. Dili, we can hear you clearly, Miss Kayla. Based sa first picture kaning fatal
growth from 8 to 40 weeks. Kuan, Unsa ma nakita nimo diha ang pattern? kaning babies. Very Baby. good. Then sa pagka kuan niya pagka ano sa gani Pagka-form niya, 'di ba? yes sir tapos Sa mother's womb. mm, tapos Tapos kuan reflect na ko ni siya in our daily life kay wala ra pud ni siya life na to nga magsugod ta sa pinaka una hantod sa pinaka last which is kamatayan ana murag ingana mo na very siya good. akong kuan sa life Very kana good. So that is a good answer from Kyla. Sa perspective ni Kyla, nakita niya ang pattern sa growth sa baby before siya mugawas ha sa womb sa mother. Na siya relationship po daw sa life cycle nga there will be a time nga mugawas ka sa tiyan sa imong mama. That is also the same here in this world na napoy time nga hawa na po kasi sa kalibutan. Murag ana ang point ni Kyla. And that is dealing with pattern. 'Di ba? Usually pila ka months ka before mo gawas ang baby? 'Di ba 9 months? That is the pattern and katong mga wala puyo Yes, sir. sa duol sa ospital, even sila 'di ba nag-account lang na sila using the calendar, ang pattern will tell them ay mga anak na ni siya or dili pa. So nakita ninyo 'di ba na ay pattern nga ginasundan kay para mapadayon ang way of living nato. Very good answer Montuya. How about Valiente? Recorded ni siya as your recitation. Nakita na ko ang pattern ng isa sir kanang nabi tayo layer sir. Yes, kaning land formation diri sa right side. Ako na sir. Kanang nag-layer sa sir nga straight sir gikan. Unsa may kuna para sa imuha? Unsa man ang murag na ba siya impact sa imong life? Na ba siya connection sa imuhang Sir. life? Di na kanang kuan sir kining si tawag gani. Kaning na kalahian sir ba. Okay, unsa na siya nga kalahian? Ang sa una o karon sir kay ang sa una kay kuan sir kaning dili pa na siya inana sir kanang murag landslide bitaw na siya sir nya. Sa Oo. karon na kabaguhan sir ba. Na changes sa naitabo sa usa ka nature. So na-form na siya because of the different activities sa nature. Tama ba ang gisulti ni Mr. Yes sir. Valiente? Yes sir. Very good. The formation of the land, even the rocks, kaning ato ang ginitindugan karon, kanang mga dagko karon nga mga 'di ba sa kanang moadto ka og dagat naman ay manggawas diha nga murag mga islands. Kato siya tanan na formulate to siya because of the different processes sa science nga ato natun-an sa una before na siya ning gawas. And that is a wonderful pattern. So kani siya mura pug naiagian ba ni siya og landslide according to Valiente, pero look what happened sa iyahang output. Nagapon siya makita nga beauty. And when we talk about land formation, makita man gud nato diha na yung mga different layers. And kung ikaw nag-study ka about, for example, you are a geologist, nag-study ka about sa formation sa land and gusto mo may balaan kung pila na katuig nag-exist ang kalibutan or ang kaning particular nga land formation, kinatanaw nila ang patterns ana. Kana gani mga linya-linya sa kilid. Naana siya pattern nga may balaan nila kani ko ano ni siya 2 million years na ni siya. So nakita ninyo, that Yes is sir. the Yes use, sir. Yes, sir. that is the use of pattern. Yes, sir. Recorded answer. So far we have Valiente and Montuya. Kinsa tong nag-raise pa og hand? Murag dili kayo ko andri no Daabay. Marvin. Kanang peacock sir, peacock ingatan na sir. Yeah, peacock, that's a peacock. Yes. Ilahang pattern Kinsa sa nakita nimo sa ilahang peacock? pattern sa ilahang kanang ilahang ikog sir. It takes time magkanang mabuo na siya nga pattern sir. Parehas sa I gyapon na like sa the kinabuhi. answer. It takes time. Padayon, Marvin. Parehas sa gyapon na sa tuang kinabuhi sir. Sa tuang numbers, sa tuang nature, like it takes time na mag-mature ka, like nga na sir. Very good answer. So I applaud ka. Ang uban no kay mga gwapo kay mga answer kanang naa gani sense of maturity ma-apply jud nila sa ilang kinabuhi ba nga
sa kinabuhi daw, it takes time. So nindo to nasulti ni Mr. Daabay. Pwede po na siya actually i-relate nato kaning tulo gani, kaning tulo ka picture. Dili man guni siya mabuo in just an instant, di ba? Just like kaning baby. It will take time before siya maggawas. And then paggawas niya, matawag yun mo siyang it's a beautiful creation. Just like kaning land formation, di man na siya ma-form maging anak kataas, in anak ka strong, kung wala siya ning agi og different processes, di ba nga natural processes. And even kaning peacock, ang gi-point out ni Mr. Daabay, kanang beautiful niya nga mga feathers diha, it also take a lot of processes before na siya ning gawa. So dili siya instant kaning gawas lang siya. So naatay makuha nga element of time. So pwede makakuha kag lesson diri nga it really takes time to achieve something that is beautiful. Nadunggan ba ko? Yes, sir. Yes, Very sir. good. Kaya ang uban kay nagasulti nga putol-putol daw. So nanay score si Daabay, how about si Albansis? So katong Hinay lang mga net, sir. nagtawag, okay. Ano mo i-lower na nako ang mga kamot kay para matagaag chance ang uban. Albansis followed by Angon and Descaliar. Sir, Descaliar ang last ha. sa fetal ko, sir. Sa bata. Okay, go ahead. Sa Ah. fetal growth. Sa fetal, sir, kanang dili siya ma-form og bata, sir, kung wala pa siya nagsugod sa sir, stage by stage, sir. Tapos dili siya stage by stage siya mo pataas, sir. Di ba, sir? Then Mm. sige. Sana nakalimot naman ko. Sige. Pwede Ma- nyo ilista inyong answer ha kay kuan okay bata, ha. gamay ba siya, sir, na more siya musical, sir, tapos Hmm. magkadako siya, sir, pag magkadugayan, sir. Oh, so naga siya transformation, di ba nga nahimo. So that is part of the pattern that we can see. Kaya di man pwede nga nagsugod ka as gamay, di ba paghimo sa imong parents, we are already mature about that. Maghimo ka sa imong parents pero with the work of nature, di ba naay nabuo dito? Di mo ka pwedeng inaatro ka kagamay ha, forever. Nadyo na siya process ka mag-involve, di ba? So mahimo na kang dako-dako na ka, mga embryo, mga fetus, and then after several weeks, na-form niya ang mga parts sa mong body, and then nanay time nga mugawas ka. So that is the process of transformation, which is part of the patterns that happen naturally. So kani siya, example, ani is tao, pero this also happens to animals, di ba? Before mugawas ang baby nga animal, naagapon siya processes nga na involved, especially kung mamal para sa atua, kung ginabuntis siya. Tama ba tong answer ni Albansis? Tama, sir. Very good. How about Angon? Yes, sir. Yes. Yeah. Mga klaro ang tingog, sir. Yes, very clear, Mr. Angon. Ako napili, sir, is ang peacock. Why? Sa nga pattern ang naadiha sa imong peacock and then ma-relate nimo sa imong life. Kita na ko, sir, nga na reflect sa to ang as a student karon kita na ko ang peacock if og dili maplastar ang iyang feeder or ang iyang ikog, dili gid makita ang iyang beauty. Ako nakita Wow. about karon, sir, dili na to maplastar as a student, dili na to maplastar ang atuang past, dili makita ang beauty sa atong future. Oh, very good. That's very deep ang iyang perception ni Mr. Angon nga it talks about your past. So murag na ni siya yung mga kuan siguro sa iyang past nga kailangan i-fix. So kung murag napang may mga kaligut-gut sa inyong mga ex siguro diha nga wala pa na solve, murag maglisod ka og move forward. Murag ana no. So kung ma-settle on nimo tanan imong past, you learn to move on, then you can see the beauty nga nindot ining present karon and how much more ang future. So very deep ang answer ni Mr. Angon and I appreciate that. Descaliar. Ang kaning next nga mga nag-raise og hand, kinapay next picture ha, sa inyohan na po ni siya. So sa Descaliar ang last for this particular Good evening, sir. slide. Madawag ang tingog, sir. Yes, good evening Richard Madunggan. Akong mapili, sir, kining changes sa ning sa right side. Kaning land formation diri. Ano permission ako, sir? Yes, sir. Kung sa relationship ana sa imo ha. Sa akong ginabuhi, sir, tungod kay
dili nimo makita ang usa ka butang ug dili mausab pamaagi sa pag transfer kanang makita bitaw nimo nga dili lahi man ni sa una o sa karon nga nakita nako naay kabag-uhan sa changes Ah, sa imong okay. pananaw. So in other words, murag dili jud maiwasan nga naay mga changes nga mahitabo sa imong life. Opo, Murag sir. ana ang imong makita kay siguro kung nabuhi pa ka a long time ago niya nakita ni nimo ani nga formation, dili pa siguro ni ani ka nindot iyang dagway, di ba? Pero because of the different mga events nga nahitabo, siguro na ay ka ng weathering, na ay soil erosion, na pay mga naglandslide diha. Then because of that different processes na ay yung mga changes na hitabo, and still we can see the beauty, di ba? Makita ni mga, uy, nindot gihapon, nakastand gihapon siya diha. So ang pasabot ni Discalyar dito is na ay mga changes nga nahitabo, and sa ato ang life, we need to accept and embrace the changes. Isa sa mga changes nga atong gi-embrace karon is kaning klase nga mode of learning that we are doing right now, which is online. Di ba? Kinsa may nag-expect sa inyo ha, diri nga pag-abot og college ninyo in ani dayon ang mahitabo. So that is also connected to the patterns. So ang lesson ato is despite sa mga changes, imuha gihapon dawaton and then makasurvive gihapon ka, padayon gihapon. So I like those answers. So magpadayon ta sa next kay I believe daghan pa ning mga nindot nga mga explanations from the different patterns in nature. Let's call the next person sa linya. Uy, nangawa naman ang kamot. Estrella. Hello, sir. Hello. Kung naamoy Madungog, camera, sir. pwede ninyo mag-i-on yung camera ha para mas makita dyan nga amo dyan ang istorya. Yes, we can hear you. Good afternoon, sir. Kanang sa pattern 1, sir, nga B, sir. B. So we have the beehive or honeycomb kaning hexagon, mga daghan na siya mga hexagon. Kung sa'y naadiha karon nga ma-relate nimo sa imong life, Richard. Ay, Richard. Si tawag ani si nawa naman imong pangalan. Hello, Richard Estrella, sir. Richard, tama. Richard maputong pangalan ko ganina. Estrella, go ahead. Mabis na ko sa daily life na ko, sir, kay ang B, sir, 1, isa ni, hardworking sila nga mo trabaho, sir, nya murag mabis po na ko na sa sarili na ko nga That's kailangan good. paningkamutan gyud mo ang imong gusto makuha. Pareha sa B, sir, na sila makuha nga mga honey, pareha na, sir. No, very sweet, di ba? Represent po Yes, siya sir. sa sweetness sa imuhang life. Nagtrabaho ka, grabe mong hard work, so di pa mo ma-taste ang sweetness diha kay planting part pa man na siya. Nagano pa ka diha, naghimo sa mong foundation, pero time will come for the harvest, but that's biblical also. Then makuha to nimo ang imuhang gusto makuha. So it entails hard work. Nakita ni Richard karon sa pattern sa B na nahimo niya perfectly. Murag engineer ang naghimo ani no, pero dili. This is very natural. Sila yung naghimo ani. Tama ang mga dimensions sila. Very intricate and very accurate ang ilahang measurements dire. Pero ilahan ang gihaguan. So kung nakay gusto ma-achieve daw, according to Richard, maningkamot ka, just like what he is doing. Very good answer, Richard. How about Kansiko? Kansiko, Jerry. Good afternoon, sir. Madunggan ko, sir. Afternoon. Yes, we can hear you. Madunggan ko, sir. Loud and clear. Hinay kay signal dahil, sir. Madunggan ka. Okay na, sir. Yeah, usay mo ang pattern nga gipili diri and how will you relate that to your life? Kanang leaves, sir. Leaves ba na? Okay, go ahead. Kani naay leaf diri. Tapos na siya yung mga patterns. Yes. Ma-compare na ako sa akong life kay ang daon mong good, sir, kay once karon green kay siya pero maabot ang time nga kanang mo brown, murag mawala, kanang mahili siya. Pero di japon ta mawandag pag-asa kay maabot japon ang time, sir, nga kanang mubalik japon siya green. Ay, very good. So that is part of life, di ba? Ang murag natawag nato na siya og different seasons in life. Di ba naay season nga grabe kayo ka nga ning gawas jud imong beauty, di ba murag spring,
and then summer, then abot po ang time nga mura Yes ka sir, og din nalag. apoy time nga kanang mag-down, Oo, kanang down kay ka. ma-down ka, part na pa sa life cycle. So ang imuhang pinpoint diri Mr. Kansiko nga pattern is padayon lang ka kay cycle man na siya. So there will be times nga ma-down ka, but it doesn't mean it's already the end of the world. Kay is a cycle. So kung naka sa down, there is no other way but to go up. So murag mo na siya ang lesson. Pareha sa mga leaves, mga Up, hulog yes sir. sila. Then after that, na naman po yung mapuli ng mga bago nga mga tubo. So inana siya. So very good explanation. How about the abay? Thank you sir. Nimbalik sa abay, no? You're welcome. So pwede unlimited ni nga recitation ha kung wala lain mag-raise og hand, ang tuwa gyapon tawagon og balik. Then kung balik-balik mo recite, dako po mo score sa recitation. Go ahead, abay. Akong gipili nga pattern sir is kanang zebra and tiger ba sir kay. Yes. Of course sir, Ano? kung naay season sa life sir, napo tay different pattern sir. Kay That's siyempre lahi nga tao na tay different pattern sa life kung unsa atong i-take. Like ma-relate to gyapon na sa mathematics. Like mathematics have different way of solving a question, but problem. also have a different the same answer sir. So we may have different solutions or different ways to solve the problem, pero sometimes we will have the same answer. Murag ana no lahi tag way, pero pwede gihapon nga the same good gihapon ato ang direction or ato ang finish line, and that is to solve the problem. So mo na siya ang gi-highlight ni Mr. Daabay, diversity, lahi ta. So you can have your own print. So kung tanaw nato siya, ang print nimo is inani siguro imong batasan. Ang print niya inani, kinani po diyang batasan. Pero because of our differences in our prints doesn't mean nga kani siya okay, kani siya dili siya okay, because we have different ways of dealing with our problems or our lives. So animal print ang gipili ni Mr. Daabay, and that is a good explanation. Diversity. How about Tyrone? Thank Yes, you, sir. Yes, sir. Tyrone. Good sir. Yes. Ah, Gumug ka. ako gipili sir kay kanang stripe sa zebra. Kanang pattern sir, kanang stripes. Okay. Sige, unsa pa yung connection ana sa imuha Maril or sa marilit life? na marilit na ko ng kuan sir kanang stripes sa zebra kay nagsugod mo ng stripe sa zebra sa kuan. Brown pa gina siya sir gikan sa pagkabata sa zebra. Nya marilit na ko na kuan sa ato as a person. Kay kanang brown nga stripe sa kuan zebra magkadugay na magka-dark. Pareho po Yes. sa tao sir kanang magkadugay pa ng tao magbag-o pod. Very Na pa good. sir. Yes, dili man wala may permanente diri sa Yes sir. kalibutan, di ba? Hello Nothing trader is sir. constant in this Yes world. sir. So mo na siya ang point ni Mr. Magsayo. So grabe yung mga hugot ninyo, no? Pero gwapo po na siya nga ma-recall ni nato nga mga realities, ma-remind ganita about that. So di ka pwede mag-judge sa isa ka tao, ay inaana yun na yung batasan, inaana niya yung print, inaana yun na siya Yes sir. forever. Dili ka pwede mag-judge ana because again, just like the nature, mag-evolve gihapon na siya, mag-change na siya. So dili ka pwede musulti sa imong isig ka tao nga ay inaana ra jud na siya, diha ra jud na siya taman. Kay pwede pa na siya mag-bago. Very Yes sir. good, Mr. Magsayo. How about si Masahol? Sorry. Pangit to siya nga word, sorry. Mahasol. Hello sir, madungog sir. Yes. So, babae ang pangalan pero lalaki rin si Sweater. Sweater. Ang pilihan nga picture sir is kanang taas sa zebra sir. Is cheetah ba na o Mura leopard? siya leopard. Dra sa kanang nga picture sir, makita mo gud is more on wild sir. Wild. So, unsa wild pud ka ang personality. Makonek ko na sa reality sir, dapat once makatubang ka og problema, it's more mo siya pray mong tubangon nimo sir. Dapat na kay kusog para tubangon nimong mga struggle sa kinabuhi sir. Very good. So, pwede nimo himuon kuan gani nimo murag Sa front place, act nimo ang imong print kay para murag manghadlok ka. Para instead nga ikaw ang hadlokon sa mga problema, ikaw ang manghadlok, sige duol mo sa kwa karon.
kaya na ko isolve ang mga problem. So murag ginaana nga perspective ang gina-relay sa atuan ni Mr. Mahasol ni Sweeter. Thank you so much. Sweeter, dyan siya sweater. Yes sir, sweater sir, sa manok sir. Sweeter. Okay. How about si K KJ KJ Mark sir, KJ Markaon. KJ? So, yes sir, nadungog ko sir. Yes, no. Sige sir, sa akong napila nga picture sir sa first picture kay mao ba na siya ang kwan sir no kanang ginapuhag dito sa mga tao, kanang ginainom ang dugo sir no mao ba na? Yeah, mauna siya. So makuan ako si sir nga kabantay ka na nila sir pag once nga napaasuhan na tapos siyempre mula ka man sa balay. And then mo balhin sila laglain para musugo na po magbuhat og balay. So makuan ako kita man gud yung mga tao, di man gid kay namo gid mo bash to murag i-down ta. Correct. Mo nang kanang pamaagi sa other uban nga tao ba nga aron kita ma-stop na diya sa itong mga pangandoy but kita tungod nato yung mga paningkamot mo padayon jud. Correct. Siyempre parehanan nila mo balhin sa balay. Start na pod. Bali wala ta katapusan sir kung gusto gid ka nga kuan mo fight jud ka mo fight. Madaan ka isa. Start na pod ka. Diba sir? So makuha na ko sir nga fight kita ang mga kuan fight lang gid na fight hantod nga ma-achieve na to atong mga gipangandoy. Very good, Mora, Mr. sir. Makaon. So, Thank you, sir. very deep ang words sa gihatag ni Mr. Marcaon. It's about fighting and never giving up. Padayon yung gihapon. So, murag ma-relate niya diri sa atong beehive. Di ba gud nila ma-produce kung wala sila gihimo, di ba? Di sila maka-produce og honey na gina-enjoy po nato sa ato ang mga meals usahay gina-appeal nato. Kung wala sila nagkugi na ning kamot sa ilahang paghimo ani. So that is the relationship of the pattern, the beehive, the honeycomb sa life daw ni Mr. Marcao. Never give up. Next, si Mini. Si Mini, Good evening, sir. Ano good sir? evening. Yes, madunggan ka. Same sa gisulti ni AJ Magkaon, sir. Yang gingon, to, keep moving forward lang yata to. Oh, never give up. Keep Never moving give up. forward. Keep fighting. Opo, sir. Ako nakapili na picture, sir, kaning B yapon, same eh. Same gihapon. So nindot kay siya nga pattern no, nindot siya nga pagkahimo, Sa pattern, sir. pero dili siya tao naghimo ana no. Opo, It's sir. actually natural ano yun na siya murag sa instinct yun na sa bee that they are able to do that. So they can create beautiful things and it means for us to keep doing our best to strive harder dili mag-stop. Thank you Nico. How about si Kilantang? Sir, madunggan ang tingog sir. Yes, madunggan ka. Di ba mabantayan na to sa upat ka picture sir na nailahay og pattern. Yes. Di mura ganang sa tao ganun sir na kanya-kanyang plano sir ba. Namgoy uban na kanang makabalo gay sa tong plano na ano siya murag mang down gani na kanang isa man na yung kuan ay na plano na dili Ayun, na yung mga inaana no. sa iya gani Na sir yung mga nga. negative Tapos people, kana. gani Dili sir. sila mo Yang encourage. ako lang So what will you do Gani, kung sir. anak sa situation? sir na dili lang paminawon sir kay naman tay kanya-kanyang plano or pattern sa atong kinabuhi sir. Very good. So kanya-kanya tag patterns and we are dealing with patterns nga gikan kisa naghatag sa ato ani mga patterns. Kani mga gifts nga naa sa tuwa karon kisa naghatag sa tuwa ani. Ginoo, sir. Ginoo. Sir. God sir. Our creator, di ba? Kung balik ko na to tanan mga pictures katong ganing scene sa katong previous slide katong baby, Permission. katong rock formation, land formation, katong peacock, and kani nga mga pictures, these are actually not works of human beings. These are works of God. So God is a very great creator. So magpasalamat jud ta. Math is actually part of the patterns made by God. So we can also say that God is really a mathematician, 'di ba? Kay nakahimo jud siya Well, sir. beautiful patterns. So I'm sorry to tell nga dili ako matawag tanan ha kay nagkaana mo kadaghan ang nag-raise og hand. But I cannot accommodate everyone kay madugay tag mahuman. Instead, magbutang kog discussion dito sa Quipper kay na may Quipper messages, di ba? Dito niyo ibutang inyong answer and that will be counted as your
oral participation gyapon. Bahalag i-type lang ninyo siya. It's still part of your participation. Kay para dili madugay ang ato ang discussion because we still have more slides. I hope okay lang na sa uban no, matawagan mo gyapon mo later. So we will not cite examples anymore kay para di ta madugay. This will be part of our discussion dito na sa Quipper. Let's continue with the patterns that we can see around us. So murag di kay siya maklaro akong padakon. Kindly look at the table. Makita ninyo. Can you see a pattern? There is a table. Balik na to ah. That one. So unsay naa dira sa table? It's actually a record of the length of your femur, that is the thigh leg, kanang upper leg bone ninyo, and your height. Kinado na siya relationship. So ma-predict pa nato diri kung unsa imong length sa imong upper leg bone, imong femur, mo puto imong height. Can you see a pattern? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, kasi ito nagsulti og yes. Unsa nga pattern imong makita diri? Like siya ka ng Wala sir, why Wala pattern? makita. Bidaw? Kaning diri na diri sa pikas kani sa left side 14, 15. Kuan kay siya kaning obvious nga naay one nga pattern nga 14 plus 1, 15. 15 plus 1, 16. So naay difference nga 1. How about diri sa right side? Nabay pattern, nabay common difference diri. Because we are looking at patterns. This time, kani mga patterns is Saan, based sir? on of the observations that we can get. May Yes, pattern, kisa to sir. nagsulti nga naay pattern. Sir. Edward. Oh, sir. Edward, what is the pattern? Yes, sir. Pattern, sir, is 2. 2, sir. 2. 58 plus 2 is sir, equals 60 sa baba sa How much 58, diba, sir? decimal? Okay, naman decimal. How about the decimals? Decimal, sir. So, ang yan nakita is 58 Ayo, plus tama. 2, 62. 60 plus 2, 62. How about 60 plus 2, 64 na dapat. So, 63.96 pa man. So, na nakita nga pattern, Mali, pero sir. that is not Nalita. the exact number, pero that is a good guess, Mr. Kilantang. Kisa pinakakita og pattern diha. Naa ba siya common difference? Mahibalaan ba nato kung ipadayo nato ni siya og lista habang nagataas ang kaning femur length, makabalo ba ta sa height? Kay kung makabalo ta, then we can predict, then indeed, this is a pattern. A linear pattern. Wala? Sirit? Among the, pila ni kabuok tadi? 46 students or naapil man ko dali sa mga 45 lang. Among the 45, wala na ano dali, kung sa nga pattern yung nakita dali sa table. Again, mo na siya. Okay, very good. Yes, si J. Mark. J. Mark, again, you are recognized. Wala na dunggan sa mong classmate. Maduwalan Mark. siya og 1.88, sir. Very good. Nakita niya ang pattern nga as you go higher, kung naa kay additional 1 diri sa imong right side, then maapektuhan pud ang pikas ni mga side, your height by 1.88. That is actually one of the works of math looking for patterns. So ganina atong gitanaw is mga patterns na makita nato sa kalibutan, and these are all natural patterns made by God. Pero aside from that, sa atong civilization as human beings, we are also into looking for patterns. Kaya nga naman, gusto mo dato i-predict ang mga panghitabo. So kanang mga weather forecast karon, kanang mga forecast usay mahitabo next month, magtaas ba ang cases sa COVID or dili or any other phenomenon, kana siya tanan gina-base na siya sa pattern. So this is a good example nga naa siya pattern kay tama itong isulti sa imong classmate kanina, si Jose, Mr. Jose, that there is a difference of 1.88. So kung karon pangutanon ka,
What can be the estimated height of a person if the femur length is 19 inches? Makahatag na ba ka og estimate answer? Nakakita naman ka sa pattern. Naa pa mo? Lumingaw lagi. Nawala ang screen, sir. Nawala ang Sir, Nawala ang sa screen. Oh, nabalik na. ano Unsa sir? tabo? Kung 19 Ano sir, nabalik inches na. ang imong femur, unsay height ma-predict ba nimo? Yes, sir. Yes, sir. What is Yes, the sir. height? Si Kin. Nalibog na ko si Kin sa Facebook kay si Nick yung pangalan. Tama ba si Kin to? Pasaol? Sir. Sige. Unsa imong makita diri sa pattern? Kung butangan ako another number 19 inches ang femur length, pila ang height kaya sa tao? Imuha ba siyang ma-predict? Or anyone can answer. Dili na pasok ang math ha. We are going to predict based on patterns. Ayun, kuhan ko. Na yung mga nag-on og microphone ha nga wala gitawag na yung mga sekreto nga mabulgar Correct karon. sir, correct. I-off sa inyong mga content na yung mga nadunggan nga dili dapat madunggan. Okay. Sirit, sir. Sirit. Sirit na tanan. Balik na to sa previous slide. So kung 19 kung 19 then the height is 67.72. Ipadayon na nimo ang pattern. Maglungog lang ka. So kung 65.84 ang height in inches, kung imuhang femur length is 18, then since na naman kay pattern nakita ay mag-add lang malay 1.88. So 65.84 plus 1.88, you can use your calculator to verify. Then the correct answer is 67.72. 72. Then, pangutana na po ka, what will be the height for 20 inches? So, magpadayon gihapon na siya. Pero ang point ani is, you can predict already the height. Kaya nga naman na naman nakita ang pattern. That is an example of a linear pattern. Let's proceed. How about this one? Gamayon ako ha, kaya para makuha ng title. Makita. It's about the shoe size, ang size imuhang sapatos ug ang length sa imong tiil. Naabay pattern ani nga nakita ninyo? Does Yes, the sir, table na. represent a linear pattern? You look at the table, tanawan nimo ang left side ug ang right side kung naa ba siya common difference. Kung naa siya common difference, para sa atong ganina hitabo, nga naay 1 diri sa left side tapos 1.88 sa right side, diha na ka mag-predict or mag-conclude rather nga naa siya linear pattern. So kani another table, new table, nanapoy question, does the table represent a linear pattern? What is your answer? May ani sa exam, tagaan na mo mga kuan karon examples kay para kabalo na ta mo identify karon pa lang na by pattern or wala. You can actually use calculators if you have calculators in your cell phone. Kay that is para mas madali, a new way para ma-solve na to as quick as possible. Sir. What is that? 17, sir. There is my foot length, sir. 0.17. Huh? Okay. Kinsa ang nag-agree? 0.17? Yes, sir. Okay. Naay Tama, common sir. difference daw diri sa left side is 0.17. How about on the other side? Kay basig naay common difference diri sa left side, sa right side wala. So wala siya linear pattern kung inaana. Dapat both sides naa siya common difference. Ano ba common difference diri sa right side? What is the common Yes, difference? sir. Na, sir. 0.5, sir. Very good. 0.5. 5, sir. So to answer 0.5. the question is, does the table represent a linear pattern? Yes or no? Yes, sir. The Yes, answer is sir. yes. Then explain why. It's because we have a common difference. For the left side is 0.17 and for the right side it's 0.5. So naga-increase siya by 0.17 ang length sa foot in inches and shoe size po nag-increase by 0.5.
So ang pasabot ani kung ang imuha dawng tiil, ang katas-on niya is 9.30 inches. So ang size sa imuhang shoes is 6.0. So makapredict na ka later kung for example 11 pila imong shoe size, then you just continue the pattern, then you will find out that it is also 11. So that is an example of a linear pattern. Another one, we can also use the graph. So since predicting man ta diri ba, unsa man ang imuhang prediction karon, kung ang imuhang length sa imuhang tiil is 13 inches, what will be the shoe size based on the graph? Kaya na may pattern nga pasaka ang dot ani. Wala may dot diri sa 13, so ahan mo dapat ibutang ang 13. 12, Richard Discalyar. oh, sir. Ha? Same answer? What will be the size? We're talking about the US men's shoe size. Kung 13 inches ang iyahang tiil, unsay shoe size niya? Pwede ba siya mababa o 15, sir. yeah, Jocelyn, very good. 15 kay Jocelyn. That is a good guess. Yes, Ganong na 15 man ang answer ni Jocelyn. How did you get 15, Jocelyn? 16 and 14, sir. Nasa tunga. Walang 15, sir. Wala mo sa 14, sir. Very good. So that is Sa why I'm 15 siya. pointing. We can look for patterns para makabulot sa answer, di ba? So nakita ni Jocelyn, and I hope you also observe, nga ang trend sa dot is padulong siya sa right pataas, di ba? So kung ang 13 mo follow siya sa pattern, so probably or estimate na nato siya, most probably naa siya diri dapita sa may 15 or possible po siya moabot sa 16. So in between diha 15 and 16. So you have a good guess, Jocelyn. Nakuha po ba sa upan? Very good. Yes, sir. Yes, sir. Let's have the other graph. Wala sir, wala. Unsa sir? Okay, again. Tanaw ni mo ang pattern. Okay sir, Kana okay. unsay sunod ani? Alangan mo mubaba ka. Walay laing way, di ba? Kaya nagpadayon man siya sa pataas. So, ang next, ang 13, dapat diri pod siya. So, it's between 15 and 16. So, pwede ka mahatag answer nga 15, 16, or 15.5 or in between 15 and 16. Because we are just estimating. Pwede ba ka maghatag og answer nga, ay, kung 13 ang imuhang tiil, imuhang 12 lang imuhang shoes. Na ba kay basis, ana, kung inanay mo answer? Wala, sir. Wala, di ba? Wala makaning follows pattern. So this is all about following the pattern. Let's have the second graph. Kani siya is the age. Pila na imuhang edad, mga financially stable ka. So kung year 2021 naman karon, so looking at the pattern, ani ang different ages sa stability. So kung 2021, pilan daw ang age financial stability? Ani man ang dagway sa mga dots. So, mo fluctuate ba siya, mo baba ba siya, mo padayon ba siya sa taas, or mo kilid ba siya? What is your rough estimate? 13. Ang 13. age kay diri sa left side ha, 13, wala gani 13 diri, 0, 20, 22, 24, 26, 28. And the year, 27. ang year diri, 27, sir. 27 is sir, baka Y sir. is, Ay, 27. so naay mga nag-answer 29, what else? 27 sir. 27. Naay mga nag-answer 27, 28.5 sir. 28.5, and so on. So if you are going to look at the graph, the answer can be, pwede ka mo taas, di ba? Kay ang yung pattern man good is nagpataas siya sa kilid. So from 27, acceptable siya, up to 28. So 21 naman, to 28. Pero again, tanawa 10 years ang gap ani. 2000, 2010, 2020. So ang next ani is 2030. So since ang question is 2021 pa man, so dili pa siya kaayo nato kalayo. So dili pud siya kaayo moabot sa 28. So 26 to 27. Nasa mga 26, Ay sir, 27. namali You sir can kay actually abi na have ko also 1 year lang 26.5, ang gap. diba? So it's okay. So in ato nga mga 27.9. rough estimate sa imuhang financial stability. So ang point na ko ani nganong gipakita nako siya is, di ba makabalo ta mo predict because of pattern?
Tama Yes, ba? sir. Yes, sir. Yes, Kani yes. mga makita na to mga graph, kani mga gina-research gani ginapakita sa mga researchers ng mga graph, mo ni siya ang atong subanan para makabaluta unsay mahitabo afterwards. Naatay prediction is because of the pattern. Mo na siya ang gamit karon sa pattern. And when we talk about patterns, we are dealing with math. Other examples of patterns. Kani, are you familiar with triangular numbers? Number ni siya nga imong gamiton, you starting with 1 or dot to form triangle. So mag-add na po kag duha, 3. Then you can form a triangle. Then mag-add na po kag dots, padaghanon nimo siya, then 6 na sila kabuok. And then 10, triangle gapon siya, then you can still form 15 dots. What should be the next one? Can you see a pattern? Kinsa nakakita sa pattern dere? 21, sir. 21, kinaman Sir. dere. Ako ipadayon nato sa sunod sa 45. 49. Are you sure? How about the others? Do you support the answer of your classmate? 46, sir. 46. 46 ba? Tanawa o 1, Sir, 3, 48. 4 6. plus 48, sir. Plus No. 20, Ay, sir. 54, 20, sir. sir. 54. 55, sir. After sa 45, the question is what is the next number after 51, sir. 45? 54, sir. 20, sir. 54. 51. Are you sure it's 51? 21. After 5, sir. 45, 54. again ha, 54, this is sir. the sequence. 3, 1, 6, 10, 53, 15, sir. 21, 21, sir. 45, 54, 51. 5, sir. 5, 55, sir. 55. 60, sir. 63. Okay, sino sir. naka-answer sa 55? Can you please tell us? Explain. Henry. Answer, i-add lang na, bali, diri sa dots. Siya, Mr. Libed. Mr. 10. Libed, ikaw. Sige, go ahead. We will have your... 54, sir. 55 ang answer. Yes, why? Kay, answer, diri sa, answer, so na naman tayo given diri sa task, sir, nga 136. So, ma-predict na nato, sir, kay inaihap ra na ako diri sa ubos ang dots nga kung tayo sa 1 natay 1 sa 3 natay 2 sa ubos din sa 6 natay 3 sa 10 Very natay good. 4 sa Upat, 15 natay 5 so then sa unom, 21 natay 28 natay 7 ano sir 7. so ano sir Very good. So that is how you look for patterns. So kanang mahilig man ang mga patterns. That is one of the skills of a mathematician. So mathematician ni si Libet, nakita daw niya ang pattern. 1 plus 2 is 3. 3 plus 3 is 6. 6 plus 4 is 10. So ang imong i-add is 2, 3, 4, 5. Magkaanam siya og ka-increase by 1. So kaning 36 plus 9, 45. Sa sunod sa 9, 10. So ang 45, mag-add up kag 10 to get 55. So the next number is 55. That is how to look for patterns. Next, how about this? Are you familiar with the Fibonacci sequence? Unsa po ang nakita nimo diri sa pattern? Actually, you can give any number sa Fibonacci sequence. Ikaw ang pwede magbutang og first two numbers. Pero akong gipili diri is 1 and 1. And the next number is 2. Followed by 3, then 5, then 8. Kinsa ang nakakita sa pattern? What is the next number after 55? What is the next number after 55 if we are following 89, sir. Fibonacci sequence? Yes, kinsa to nagsulti? Ako, kawaling, sir. Waling, what is your answer? 89, sir. Very good. How did you get 89 and you tell your classmates? Kuan, sir. Gi-add na ko ang 34 plus 55. Very Kaya good. kita mo na ko sa una, sir, na 1 plus 2 equals 3. Tapos 2 plus 3 equals 5. Nga 3 plus Correct. 5 equals 8, sir. Okay, very good. And just continue the pattern. That is actually the work of a mathematician named Leonardo Fibonacci. Siya ang isa sa mga dako kay contribution sa math because of the sequence nga nakita niya. Kay kaning sequence nga nakita niya, mo ni siya ang naghatag sa birth sa golden ratio. Familiar ba mo ana? The golden ratio. Ayo. Wala lagi na pa. Wala, sir. Wala. So silence means no, I know. Sige, sige. Ang Fibonacci sequence, mo to siya, magbutang ka og first two numbers, tapos imuhang i-add. So muna yung explanation diri 1 plus 1, 2.
1 plus 2. Katong gisulti sa inyong classmate ka na 3. And so on. So kani siya actually, naani siya makita nga pattern. Kung imuhang kwaon gani ang ilahang mga ratio. So, Leonardo Fibonacci. Don't forget the name. Fibonacci sequence by Leonardo Fibonacci. Kung kwaon nimo ang katong iyaha ganing ratio, ito nagsunod nga numbers, diba? 1 plus 1 equals 2. So nagsunod ang 1 and 2. So ratio of 2 and 1 is 2. Then 3 and 2. Then 5 and 3. Katong mga nagsunod nga number. Kung kwaon nimo ang iyahang mga quotient, i-divide nimo, daghan nga mga number ang mogawas. Kung imo siyang ipadayon, kay taas man ni kayo siya. So ang gihimo ni Fibonacci, yan yung gistadihan, wag siya natulog. A long time ago na ni siya. Nakita niya nga nagbalik-balik ang 1.618. So gitawag ang 1.618 as the golden ratio. So unsa ni siya? That is actually perfect daw ni siya nga number when you are dealing with the dimensions. So muna siyang ginagamit sa una ka sa mga different work of arts, just like this one. Kung tanaw nimo ang iyaha ganing sides, ang measurement niya is 1 is to 1.618. Familiar mo ani? Nani sa inyong arts? O dili kaayo. How about kani? Kani Charo, wa mo kailan niya? Gimo ra mo nag-meme sa Facebook, sir. Mona Lisa. Si Mona Lisa na siya. So kung kwaon nimo ang actually gi-measure jud ni iyang kana ganing iyang mata, iyang ilong. Nakitaan po nila dito ang Fibonacci sequence. Nga naman, di ba ang Fibonacci sequence magsugod sa gamay, then padako. So naa sila nakita nga pattern dito, and even the dimensions sa iyang painting naa siya ratio nga 1.618. Another example. Kani. What is this? The Last Supper. The Last Supper. So naigi panghimo diri nga mga rectangle, di ba? Nani mga measurement ana. It actually represents the golden ratio. So naa kay ratio nga 1 is to 1.618. So sa art forms, ano siya, common kay siya. And another example is kanang libro gani nato. Kung kwaon nimo ang iyang ratio sa iyang size gani, that can also turn into 1.618. Another one is kanang index card. Kanang familiar mo index card, di ba? Kanang measurement sa Yes, sir. Yes, sir. ang side niya o ang side dere, imong i-divide, you can also get 1.618. So most of the dimensions we are using right now, I don't know kung nag-coincide lang dyan siya, is 1.618. And that was discovered by Leonardo Fibonacci. That is one of the most famous, the greatest pattern nga na discover in the world. So that is all about the golden ratio because of the Fibonacci sequence. So nakita ninyo? I think that is the last example. Kaya ang sunod ani is this is still part of our discussion, and our discussion will continue sa Kuiper. Kaya na may message dito. We're going to discuss, you can give your answers, especially katong mga wala ka-answer karon gabi. Kaya katong mga naka-answer, na-record na inyong recitation. You already have your points. Katong wala pa, padayon gihapon mo ang answer sa Kuiper. Kaya dito man gihapon ko ako ng scores. Nakuha ninyo? Yes, sir. Okay, so cite a pattern that you So observe. kami nga excuse me. Sige, suman. So kami nga kita sir naka-answer man gyud mi sir no. So dito sa paper magkinahanglan pa na og answer. Pwede na dili mag-answer. Katagana kong chance sa mga wala ka-answer. Pero ito'y ubang gusto nila Okay, mag-answer, I cannot stop you. You can answer gihapon. Okay sir, sige sir, salamat. So kaning last nga slide diri is the relationship of the pattern to daily life situation. Unsay ma-observe daw nimo nga mga patterns around you that shows the importance of mathematics. So one of the answers nga pwede mahatag is writing the address. Di ba? Pag magsulat kag address, unsay usually una nimo ginasulat? Usually nimo sulat Philippines or Davao del Norte. Purok, sir. Purok. Very good. Pwede ka magsulat og purok. Di ba? Sa specific ka magsulat. Or kung sa subdivision ka nagpuyo, block, di ba? Block, block blank, lot blank, and then street. So that is the way we write address. Then what is the result? Dali na malocate, di ba?
For example, nag-order ka sa Lazada or sa Shopee, dali na kayo ka malocate. It's because nag-start siya sa specifics, siguro sa numbers sa inyong balay, sa nga village, at sa nga subdivision, before sa street, and then sa city. So that is the pattern all over the world. Sa asa ka mo adto, nain na nga pattern. And because of that, mas easier ang pag-send og mga parcels. That is a good example. So kisa ang gusto maghatag example, we still have 4 minutes. Kanang pattern nga nakita nimo nga, hala oy tama no na siya pattern nga magamit sa life jud. Anyone? Murag wala na mag-answer? Would you like to answer na lang dito? Yes, this Calyar. Sir. Sige. Pattern na sir. Kani siya example ni siya. Can you think of your own example? Pattern Sir. nga gina-apply nimo sa imong kinabuhi nga. Naman day pattern oy nga. Ano lang sir, hatag lang jud ka og draw information kung asa ka padulong or asa ka maadto para og naay mangita sa imo dali ra ka malukit ug asa jud kanila mapangitaon. Okay. So you are talking about personal information. Tama, i-connect na nako siya no kay for example ganina sa chat na ako gisulti nga naay mga walay pangalan, di ba? Naay mga walay pangalan sa Kuiper. So dili malocate karon tama tong gisulti ni Richard Iscalyar, dili mo malocate kung dili correct ang imong gihatag nga information. So ganina wala na hibalaan kang kisa tong account ang nagsulod sa ato ang Kuiper kaya wala man siya name, wala siya family name, wala siya first name. So that is also true. Naay pattern di ba whenever nga naamoy fill upan nga mga form, when you are filling out forms or naamoy ginaansiran nga profile dapat kompleto. Kay para dali ra mo malocate. So that is a good answer. So for the rest of the answers, pwede ninyo ibutang dito sa Kuiper. Pero ako ang mag-initiate sa discussion mag-post ko sa ato ang topic. Pero dili man ko naga-work og Saturday, di na ako ginapatrabaho ang estudyante og Saturday og Sunday. So our discussion will be will be on Monday. We will continue on Monday. Okay lang sa inyo ha? Sir, okay lang sir. Okay para Maayo sir, maayo sir, maayo. maka-rest for the mental health. We need Lagi that sir, one lagi. for our mental health. Saturday and Sunday. So Monday, Salamat kayo we na will sir. meet on Monday again, virtual, diri. At the same time, we will have the online discussion sa Kuiper. So, napay mga questions. I will now stop recording. No, sir. Wala na, sir. Kanang naitrabaho sir. Naitrabaho? Sa asa? Man nagtrabaho? Kanang kuan lang ang out nako sir. Gabiin